Kapoy kay gigno nana. Kapoy na. Ako bening gipangwan na pabali. Yukbuan ug lagaran ang putli nga Dios ug bala. Mangkon mo nga gitawag og asilot. Padayon nagugumita sa atong bulaton mo na ang isulti sa Biblia, no? Ang mulahaw ganti sumala ka sa Biblia, no? Kaya mato pa sa balaan nga kasulatan na mo ni ang giwali gani ang importante lang kuno atong buhaton niya ang paglahutay. Dunay gingon sa gipadayag ang minahal kong kaigsunan. Indog kamo nga lig-on dili mataro. Sa Ginoo, kung wala mo giya sa Ginoo, kung wala mo nahadlok sa Ginoo, tuo ko igsuon, wala mo diri karon. Pero kita na mo igsuon, sa walay hunong nga pagpangalagad sa Ginoo. Ginoo mo nagiya, Ginoo mo nagbag-o, o bisan man gana sa Ginoo. Panahon na sa Ginoo. Ano? Ngayon ta, ako igsuon, isa sa timailan nako mga igsuon, isipa nga bulahan kamo abot kaninyo kay nasayod kamo nga ang inyong pagtuo gisulat sa Ginoo. Nangita tas pagkamatarong sa Ginoo. Giisip na to ang mga butang sayon. Apan dili igsuon ni anang gikumpara ang pagkamatarong sa Ginoo sa bukid. Sa hamog sa bukid, huwag pasabot, walay makatandi sa pagkamaayon mga pulong sa Dios o Dios ang pulong. Makong pakiling mga pulong nga gikan ni sa Dios o maundan siya mga kaigsunan, no? Nagsugod na ka, niabanti na ka sa imong pagpangalagan niya. Ang mga tao igsuon, kay dili putang kanunay na lang magpaambit igsuon, mangambit mga kaigsuon. Dili kanunay putang magpaambit kung sa unahan igsuon, no? Dili na mo trabaho sa mga pinubre nga pagtrabaho. Dili na mo uma, dili na mo baso. Igsunan, isa sa mga butang timailan nagapangita nata sa kaayo ug sa gingarian sa Ginoo, no? Mao Dios ug iyang pagkamatarong kay ang tanang butang idugang ra. Sa mga butanga idugang nato sa ato ang mga